So sa kaaw. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminangan niining handumanan sa usa ka awit. Engon man sa mga artista nga maghatag og kinabunghi nining akong kaagi. Ako si Angela. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Keep on loving you. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagit ron? Mo kining sa kababae nga nagpuyo sa Ulango Island, Cebu. Ang ito matatampo, nagdas sa nga Angela. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman sad ka? Magkita rami ni Raymond, ma. Unsa ba mong Raymond uyab mo? Ay, mama, sid, uy. Kapila na ti kagiingnan, nga wa namang uyab si Raymond na ako. O sa pa, ma, best friend lang mi. Suod lang gud mi. Nahala, mao magkaha. Eto na ko, ma. Samo kay mama, uy. Sige pangutan na kung uyab ba daw ta. Ha? Kapila na ako siya giingnan nga suod na tangay gala, pero tigid mo tuo. Siyaw na inestita eh. Mulang, tuod, nako isulti ni mo. Ano man? Na may sige chat na ako. Ha? Kinsa man? Na-match naman din ako siya sa dating site. Gani, muanhi daw siya sa tug isla pohon. Makikita siya na ako. Mao ba? Basi, binuang na eh. Ambot lang sad. Kung binuang man gani, okay ra. Wa masad kay ko mag-expect. Lingaw-lingaw naman ning ako. Mas maayo na. Aron, di ka masakitan. Si Paolo nag-chat. Ay, Angela. Basin mo ana mi ugma sa inyong isla. Magkita niya ta. OMG! Money daw siya. Ako replyan di. Pwede mag-send ka og picture na ako nimo para makaila ko nimo inig-anhin nga. Okay, send na. Oh, ayun na. Oh. Hala! Hala, kagwapo man kay ani niya. Saan to pa? Kinahanglan ko magpagwapaan ni Ugma. Ako chatan siya kung asa may magkita o kung unsa orasa. Uy, asa ka? Kagwapa gud nimo. Dress man kaayo ka. Kuan ma, nara ko'y lakon kadiyot. Asa lagi? Basta ma, na ako'y date. Date? Di kinsa man? Ni Raymond? Nanasandaan na ma, dili lagi si Raymond. Friends rami. Kinsa man di ay na, ha? Basta ma, muchika rin niya ako. Bye-bye. Ingon si Paolo. Anhi daw nga resort magkita. Asa naman kasi yan? Flowers for you lang. Happy birthday. Oh, thank you, Love. Happy anniversary, Sad. Kadiyot. Siya man na. Sa flowers. Kanang ikastorya nga babae. Dili mahitabong masayop ko. Siya gid ang Paulo nga akong kachat kay maugit silang naong sa picture nga gisend na ako. Hatuon ako. Naganahan ka sa flowers? Yes, of course. Paulo? Thank you. Oh, yes, miss. Kaila ba ta? Oh my... Cheater! Nga nung nagpa ang gagkalit. O sa may problema ni mo? Excuse me? Who are you? Chatmate ko niya. Ikaw, kiran ka? Girlfriend ko niya. Oh, mao ba? Karon kay bawo na ka kung unsa kaway ayo ng uyab nimo. Kadito, tragod. O sa man yung panulti? Tanawa. Di ba? Ikaw ning ka-chat na ako dinhi. Tanawa. Oo, ako bitaw na. Pero, ha?
Ganong, miss, nasayop lang ka. Poser na. Poster ng naong ni mo. Kuhaan yung buwak ni mo. Pagbuwag na ta. Usak, love! Love, ayaw na kong biyahe, love! Mayra ni mo. Recorded by X Thunder Gaming. Sabay na hitabos imong date. Kadali, ragod. Matuog na ko, ma. Uy, tayo pa di kaon na ka? Wa ko'y gana, ma. Please, pasagdi lang ako matong. Dili ra ko mukaon ron. Ay. Ay. Aras na ipi naman di ay. Asa mo itong cellphone? Ay, Dora. Kitagan pag miss calls ni Raymond? Nga naman ka? Angela, bago na diha oy naas Raymond sa gawas. Naas Raymond? Angela! Unsa mo kay tuyo niya? Gawasan ako. Ikaw? Angela, kalma lang. Raymond, nga nung kauban mo? Igagaw na ko si Paulo. Wa ko masayod nga siya baday ang chat ni mo. Pa-chat mo lang? Pero cheater? Miss, tapila ba kagingnan nga, di lagi in town ako ang imong kachat? Nainikuha sa akong details. Unya, gigamit aron magbinuang. Miss, maluwi ka. Bawiya in town ang imong pagpasangil ako. Hangtod karon naglagot gapon nga akong uyab na ako. Uwa niyo ko niya tagda. Ano sa milabot na ako? Miss, please. Ay, di pa ni kwapo ay. Asa ko maluoy. Sige. Asa man siya kaya akong istoryahon. Mangayo kong pasensya ni mo. Matuo ka niya nga, dili gito siya kay makita masagit sa iyang naw nga. Dili gito siya o poster lang. O sa pa, mahal kaayo ka niya. You know what, miss? Dili ka angay mga yung pasensya. Ha? Ako pa bang mo pasalamat ni mo? Kay tungod atong kitabuha, I have the reason to leave. Oh. Dugay naman kay kong kabuha ko niya. I'm leaving the country for good. And nahibaw kong dili gid siya uyon sa akong pagpiya. So thank you. Kay ikaw na nangita og paagi para nako. Para na ako'y rason nga buwagan siya. Oh. Ako man hinuon may naluoy ni Paulo. Kinig yung poster may nakaingon. Ako ning i-block B. Nakaguba na lang kong relasyon tungod ni Moda. Oh. Uy. Naali nag-message request na ako. Kinsa man ni? Oh. Si Paulo. Salamat ha. Tungod ni mo. Nagbuwag na gyud mi. Salamat kayo. Oh. Patay. Wala na gyud ay madagkilot. Pasagdilan to eh. Maulian na to siya. Pero, nahibong lang gid ko ba? Kinsa gid ka atong poster, no? Accurate man gud kayong information nga gipang sulti nako bahin ni Paulo. Og ang mas gikahibod nga nako. Nganong kahibaw siya nga mo anhi si Paulo sa atong isla. Angela, Kadiyot. Raymond, sultihi ko tinuod. Doon na ka ba nahibawan? ha? Ayaw pa makaknako. Angela, sorry. Ang tinuod, ako gadi mong chat. Sa ato pa ikaw ganyan mo nagbinuang na mo. Raymond, ang anong nabuhat man ni mo? Tungkid ako kay kung gusto ni mo.
ug wagi kay isog mo angkon sa kong gibati mao akong gigamit si Paulo. Hayop ka! Ay, sorry ko. Ikaw rin mahinungdan sa tanan, ha? Gusto na, please! Gusto na! Ano niya ka? Paulo, o na sa tanan. Gusto kong... Nahibaw kong dili ta close. O karoon lang ta magkaila. Pero gusto kong mga sorry sa ako na buhat. Kung dili pa lang ko humukog ilo nga dali kayong mutuo. Dili unta mahitabo nga gisagpati katong gabion na. O ginganan og dili mao. O dili unta mahitabo nga magkabuwag mo. Umbalik ko ginom. Ha? Abinin mo. Sa tinuod lang. Wa mo kaysa. Wa sige sa Raymond. Siguro, nangita lang ko og tao nga akong kapasangilan. Dugay naman sa ko nakabantay nga. Kabuhago na siya na ako. Inanaya lang ko sa akong kaugalingon. Di na ko madawat nga mubiya siya na ako. Mga nga nasakitan juga ko. Dagan naman ko doon akong plano para na mo. Pero, wa may ayaw. Waram di pa doon nga nagtanan. Kung unsa man ang gibati nimo karon, andam ko maminaw. O kung magkinahanglan ka ka-istorya anytime, pwede rakit kaayo ko. Ing na lang ko, ha? Salamat Angela. Pila pa lang gani kasimana sugad ta nga nagkaila pero gaan kay makumbot nimo. Ako man sad. Gaan sad akong buot nimo. Angela, pananglit, manguyab ko nimo. Doon na ka chance. Ha? Sure di ha, uy? Wa ko magbinuang. Paulo, abi ni mo, dili ka lisod ikaw kumaon. Gwapo ka, ang sa akong tanaw. Maayo man sa kang pagkatao. Pero lang, dili bagod presko pa kayong nahitabo nimo og sa imong ex. Basinog, naglibog pa lang kasi imong gibati ba sa pagkakaroon. Tungod kay ako may pirming niya. Pero, Angela, Shh! Hatagyaw na og tayo mang imong kaugalingon, Paulo. Siguro after a year, kung maori gihapon imong gibati din hinako, masugot kong panguyaban ko nimo. Angela. Dati laging kapiling at di ko naisip. Bisan unaan ako na feel para ni Paulo, pero wagit ko mo bigay dayon. Tungod kay nahibaw ko, nga doon ay higayon nga kusog sa gid mo duwa natong atong pagbati. Pwedeng mauna yung na-feel karon, pero inigugma, lahi na sad. After ato, nagsigi pa mi og kuyog ni Paulo. Pero human sa pila ka buwan, wa na siya mo bisita sa mong isla. At the same time, wa na sigig siya magparamdam pa nako. Og ako na nahibawan sa akong suod nga higala, nga iyang igagaw nga si Raymond, kasluno na daw sa laing babae ang iyang igagaw. Siyempre, nasakitan ko, kay somehow, nag-hope kong seryoso tong iyang pagtug-an ako. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagi ni Angela nga taga Ulango Island, Cebu. Uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga naguluhan, Keep on Loving You. I'll keep on loving you kung sadyang di Ang mong kaagi, gibata no doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas.
Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining duliminon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida.